Lawuro pagtungo sa mga subanin sa pagkaayo, paglalaom o pagpahiuli sa balanse sa kinabuhi. Ang dagat sa langsang, dili naman usa ka pasundayag, kundi usa ka pagpamatuod sa kinaiyahan, pagtuo o tungog sa mga subanin. Isig lumad na lumulupyo ning atong mga dapit. Pinaagi ni inining ang presentasyon, among gipasundayag ang atong lumad nga kapiling o gipakita ang katahog sa usa ka kultura nga naghiusa sa katawhan. Ang dakbayan sa Ulzanis na abunda sa kultura, kasaysayan o mga tradisyon, nagpadayon sa pag-aluma, pagserbisyo sa mga kapiling na naghulma sa atong pagkatao. Sa mga tag-awit, liho o pagpasigarbo, atong isaulong ang kultura nga naghatag o kinabuhi o garbo sa atong dakbayan. Kaya ang kultura na atong pinangga, mao ang pundasyon sa atong pagkatao o kusog nga naghiusa kanato pagulong sa walay hunyo nga pag-uswag. Kanunay, Asenso Ulzanis, mga pinalangga namong katawhan, ang ritual nga daga sa lansang. With the support of Barangay Kalapayan, Barangay Kapunang C, Barangay Liposo, Barangay Pantaon, Barangay Merterin, Barangay Sirsulapodo, Barangay Trigos, Barangay Galapa, Barangay Lingona, and Barangay Kapukaw P, with the ritual Healing of the Sick, participated and represented by the two schools, Jose Limho National High School and Montol National High School. Piranga Ozamis Festival 2026 Showdown Contingent number 7.